Gitanggong ang usa ka tricycle driver human pasanginling miguba ug midala sa clamp nga gigamit sa pagclamp sa iyahang tricycle nga nag-illegal parking sa Bulacau, Talisay City. Ani ang report ni Fe Marie Dumabo. Giclamp kining tricycle nga nakapark sa sulunong bahin sa Sitio Crosan, Barangay Bulacau, Talisay City. Human nakita atol sa gihimong pagpatrolya sa mga personnel sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda nga nag-illegal parking kini. Nahitabo kini pasado alas 10 niadtong Lunes sa gabi, Abril 6. Ka Martes, girubing og balik sa atong mga personnel niya ng alas 4 sa kadlawon. Check dito sa area sa Crusan, nahibaw-an na lang namo nga wa na dito ang tricycle. So wa na po dito ang clamp. So ang gibuhat namo is ang atong personnel nagpa-blotter dayon. Gahapon sa buntag, dihang na-intercept sa ubang personnel sa City Toda ang tricycle ug ang driver niini. Sa dihang gipangitaan sa clamp, gipakita niini nga gibutang niya kini sa ubos nga bahin sa lingkuranan sa tricycle. Gipakigistoryaan ni Tubulak ang driver kinsa matud pa ni angkon siyang sayop. Giturn over kini sa City Toda ngadto sa Talisay City Police Station. Ug gipasakaan kini kasong malicious mischief. Pamultahon usab ang mga driver 500 pesos sa illegal parking ug laing 500 pesos sa pagclamp sa tricycle niini. Ang tricycle ang kasamtangan pa nga naka-impound. Ayaw lang gid mo og parking sa mga lugar nga gidili. So i-avoid na to ang mga illegal parking aron di ta maklamp. Pero kung panalitan maklamp man gid gani, naa may gipapilit nato nga notice, moadto ka sa atong opisina unya human bayaran ang maong mga penalty. Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.